Maayong adlaw mga kapatid, liway abasti para sa News 5 Bisaya. Na-monitor ang tropical depression na verbena sa Agusan del Norte base sa labing ulahing tropical cyclone bulletin sa pag-asa hapon sa Lunes, Nobyembre 24. Gidala niini ang hangin nga kusog og 45 kilometers per hour ug pagbugso nga moabot og 75 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west-northwest sa Tulin na 30 kilometers per hour. Sa atong mga kaigsuonan na diha sa Visayas ug Mindanao, mag-amping takay gisaka na ang signal number 1 sa mosunod nga mga lugar. Sa Visayas, mao kini ang Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte ug Southern Leyte. Samtang sa Mindanao, mao kini ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, northern part sa Bukidnon, northern part sa Misamis Occidental ug northern part sa Zamboanga del Norte. Sumala sa forecast, mulabay ang bagyong verbena sa Caraga Region hangtod karong gabii. Sulod kini mulabang sa Visayas ug northern part sa Palawan gikan karong gabii hangtod gabii sa Martes, November 25. Mabot kini sa West Philippine Sea buntag sa Miyerkules, November 26 ug mugawas sa Philippine Area of Responsibility sa Huwebes, November 27. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.